Pasiatab mga higala karon sa atong gobyerno nga luwas kuno mga higala na secure na to ang ginatawag nga safe passage o luwas tang makaagi ang atong mga barko diha sa Strait of Hormuz. Kana makita ninyo mga higala diri sa ato kadto mga gatan-aw. Kita ninyo na mga higala sa atong mga visual aids or materials unsa ng Hormuz no gamay ng kuan ba kipot ba kipot apike kayo no ni kipot oh kipot murag kutipot ay no anha gaagi mga higala ang tanang mga barko no nga gakuha og fuel nan matod pa kay una man ni gisugdan atong nakalabay semana gipanghinambog maning ante nga nagsugo na daw si BBM ngadto sa iyang Department of Foreign Affairs Secretary nga makigistorya sa Iran. Okay man na, pero di na pwede ikaw. Oh, di man pwede kay masakiton na. Oh, luya na luya. Luyang luyang lawas. Now, gisiguro ko no, gumika na ni, gilihok nila, nakikistorya sila, nanawag sila. O nagka-meeting. So, ilang may galang pasiatab karon, ang ilang may galang pahibalo, no? Jun Albarra may buntag diha, nga nihatag ko no, og kasiguruhan ang Iranian government, no? Nga ang tanan may galang nga mga barkos Pilipinas, no? Katong mga naig flag diha may galang Pilipinas, no? Mga energy shipments and Filipino seafarers luwas nga makaagi sa Strait of Hormuz. Bullseye! Bullseye! Salamat, no? Nindot na. Gwapo na may galang nga balita. Okay. Sumala pa ni Department of Foreign Affairs Secretary Maria Teresa Lazaro nga ang maong assurance may gala gisulti o gitunol mismo ni Iranian Foreign Minister Said Abbas Araghchi atol may gala sa ilahang phone call o tawag kundiin mga higala ang mataghabig naghisgot sa pagpaligoon may gala sa bilateral cooperation mga kaigsunan. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye! Matod pa ni Lazaro nga ang Iran may gala mi kumitar nga hatagan ang Pilipinas og luwas mga higala o gitawag nga unhindered dili mababagan nga expedition passage diha may gala sa Strait of Hormuz. Bullseye! Bullseye! Matod pa mga higala ni Lazaro kini nga positibo nga development usa ka importante may galang balitala sa Pilipinas. O kini mga higala dili lang kuno magsiguro sa safety sa mga Pilipino o nga mga seafarer nga naga-operate mga higala sa area apan nag-insure usab kanato mga higala sa energy security para sa nasod. Bullseye! Kauban si Katropang Arnel Cortez. Bullseye! Pero ang klarong istorya ani mga higala, salamat na risk management, of course, no? Pero mga kaigsunan giray, di ba? Kung madamay ka diha, mapagan ka diha may higala kisay imong basulon inunin mo karong Iran ngano man eh. Kabalo mo gira. Ma-charge ka collateral damage diha. Makaapekto ba dayon ni sa pag-ubos sa presyo sa petrolyo? Dili pod. Ngano man, ang insurance dabay taas gyapon kayo eh. No? Dili sad mga katropa.